Gitubag ni Vice President Sara Duterte ang issue sa paggasto sa 125 million pesos nga confidential funds sulod lang sa 11 ka adlaw. Ang issue sa liquidation tubagon sab matud pa sa saktong venue. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Nauna ang pagpasang-at og impeachment, una ang pagpangita og ebidensya. Kana ang gibutyag ni Vice President Sara Duterte labot sa impeachment complaints batok kaniya. Gihimo matud pa nga fishing expedition ang budget hearing ug ang hearing sa House Committee on Good Government aron manguha og ebidensya sa likod sa gitawag nga in aid of legislation. Gitudlo sa bise ang ambisyon ni kanhi Speaker Martin Romualdez sa pagkapresidente sa 2028 ang sinugdanan nga pangitaan siyang issue bisan walay napamatud-an ug iduso ang impeachment. Sa ginabalik-balik nga naratibo sa mga kalaban sa politika, nagigasto ang 125 million pesos nga confidential funds sulod lang sa 11 ka adlaw. Tubag sa bise, dili ikatingala ang gastuhon ang dakong kantidad nga kwarta. Sanglit gitaganang budget kini alang sa procurement sa pagpatuman og programa ug proyekto. Normal yan sa lahat ng opisina ng gobyerno na nagbabayad ka. In fact, kung titingnan mo ang mga transaksyon sa gobyerno from Office of the President papunta sa municipal at city level, marami dyan na isang araw lang nagbabayad sila ng 100 million, 200 million kasi yun yung kontrata nila. Kailangan nila magbayad sa mga obligasyon nila. Daghan matud pa og gigamitan sa confidential funds sa nagkadaiyang national security issues na kinahanglang resolbahon sa gobyerno. Ang issue sa Mary Grace Piatos nga giingong gisulat sa liquidation, buot kining tubagon sa depensa sa impeachment trial. Hindi natin pwede pag-usapan kasi may batas. Kaya nga confidential ang tawag dyan eh. Confidential yan, hindi dahil may anomalya dyan or merong hocus-pocus dyan. Confidential yan kasi pinoprotektahan niya yung buhay ng mga tao na nandoon sa organization, intelligence operations. Buhay ang pinoprotektahan dyan. Dugang sa bise, nag-uban ang Makabayan Bloc o BBM administration kontra sa Duterte. Kaya takot na takot ang makabayan sa confidential funds eh. Kasi alam nila na ginagamit yon para bumili ng impormasyon kung paano ginagawa yung recruitment, paano umaakyat sa bundok yung mga bata. Pag sinabi ko umakit sa bundok, nagiging NPA. Tumong matud pa sa House of Representatives nga palagputon siya sa pwesto o kung dili man kana mahitabo, dauto na lang ang iyang pangalan. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.